Kapin 600 ka mga pasyente gikan sa lain-laing lugar sa Davao Oriental ang nakabenepisyo sa libreng operasyon sa Halad Surgical Mission nga nagsugod kahapon Mayo 29. Upat ka adlaw nga himuon ang Surgical Mission sa Davao Oriental Provincial Medical Center nga mulungtad hangtod sa Hunyo 1 ning tuiga. Pipila sa gitanyag nga surgical intervention mao ang hernia repair, cleft lip ug palate correction, thyroidectomy, cholecystectomy, parodectomy, cataract extraction, cyst extraction ug uban pa. Nagpasalamat si Governor Nino Soteroy Jr. sa mga surgeon, nurse, volunteers ug sponsor nga migahin og higayon aron masikaso ang matag pasyente ug masiguro nga matagan sila og kalidad nga pag-atiman. Sumala ni Uy, usa sa mga prioridad sa iyang administrasyon ang programa sa panglawas. Sumala sa Provincial Health Office nga ang Surgical Mission kabahin sa Universal Health Initiative nga naghatag og access sa healthcare alang sa tanan, hilabi na gyud sa mga anaa sa lagyong lugar. Gawas sa Halad Surgical Mission, nagtanyag sab og quarterly free surgeries ang provincial government alang sa mga kaso sa ubigayni kauban ang laing massive surgical mission nga gikatakda sa umaabot nga Agosto ning tuiga. Giawag mga pasyente nga dunay mga nagkadiyang sakit nga nanginahanglan og operasyon nga mobisita sa Davao Oriental Provincial Medical Center. Pwede sab sila mobisita sa ilang mga barangay health center ug galing anaa sila sa lagyong komunidad aron magiyahan sa unsay angay buhaton. Nahimong posible ang Halad Surgical Mission pinaagi sa iniusang pagpaningkamot sa provincial government, medical professionals ug nagkadaiyang partner organizations lakip na SPMC, DOH, DOPMC, LGU Mati, City Health Office, Ministry of Health, Bangsamoro Autonomous Region, in Muslim Mindanao ug uban pa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.